Hello mga ka-slim. So na maato mi og Carmen Davao del Norte sa 42 sa 42. So akong kauban si Sky. Tapos consist of niyang bana. So na multi-cab ni going nami sa 42. Yan. Yan, Sky na mo. Naa siya shortcutanan padulong sa Carmen diri dapit sa may Kabili. Yan. Kabili. Gym siya. Ano ba tong gym? So ayan mga ka-slim na ano sa Carmen kami. So labay pa mi og isa ka tulay para maabot namin dito sa 40 dito sa balay sa Higaga. Sky na di na mapakali oh. Excited na kayo siya muna oh. Sky! Balin. Dito. Di na siya mapakali kaya gusto na siya muna oh. Ipagkita ko siya ba? Ipagkita siya ba? Alam sa may Felcris dapit. Sky Carmen Davao del Norte sa may Palengke Terminal, bus terminal. Cellphone na nagkakakan. Sa may alma mater na mo, eskwelahan sa elementary. Then katong dito, eskwelahan sa high school. So, diri ang triangle, Carmen Triangle. Yan. Going na mi pa 40. Guys, naabot na mi diri sa among kuan. Kentuan. Mga kauban mo dito. Pagya sa balay. Yan. Sila'y basakan. Na mga punuan sa butong, lubing, gulay. Yan. Tagay tubig lang. Tagay tubig, Sky lang. Wala na tao ay tao. Naman di tao. Na isda. Nato isda. Ay, ganong gikulong man. Pagi pantat daw, sing dala mo pantat. Ganong gikulong man hatag day ka. Dala mo pantat? Oh, Kahit ako kayong pantat dra. ihatag nimo dalahon. Ay na umay namin ginaog pantat dre oy. Ganong gisulod man na siya diya sa Adlaw na mi sigig ka ko pantat. Mo pa yung ginasudan. Oh. Sky. Sky. Na, ito Ali dali diri sa mukha. Naguro makuha dia. Lagi nakuha si tatay ti, isa kakuhaan lang 25 kilos. Da, biyawa no. Nanga diya siguro nga kuan. Ngali may binuhi dire. Di ba? Kanal. Pag maghubas na ng kanal. Native na deng. Dili oy. Dia native African. Asa Kanang na na was si Rubus Pandria. Sulti kayo na kuanan. Dapat yung isa ka kuha ng isa ka buok 3 ka kilo. Suroy. Nakuha prat, O kayo oy. Moangal na gud na dra ako. Pag dra man ginabaligay labubot. 100 ang kilo. Dito si Kanita ba na ilang baligyan. Ha? Mahal ka dito ah. 160 siguro. Nakita day mo pantat na adiri. Libre wash out. Di naman daw sila ganahan ng dagko kayo no kay luod naman po daw kay kanon.
Prituhon dahil lami man. O lami ang prituhon noon. Anak ni papang banang. Lami man na prituhon. Si Banang. Nakon si I banangkon. remember. I remember. Si Banang. Ah, banang Chismosa anak ka, ha, anak Marites. kita tay kukoy. Si anak. Tay kukoy si banang. Lisa to. Gago ni si Valentin. Ay si Jam Jam. Ako apo pulo anay. Gago kayo na payat na. Oh. Bag orang na miso ba? Ginaingan na mo kayo mo arang ginaprito. Lami yan sa prituhon. Quarantine. Magic sarap. Alam eh. Ulan man po bitaw jud ka na kay nana man tayo. Tilapia daw. Asa ang tilapia? Nabilin? Pila. Sulod og silupin no. Pila dayo tin? Pagani, Kay kalakaw. magputro yang una-una tin. Suludan. Suludan para din sa dalang. Ulang paligid pa. Ano ang patang? Lami. Ay suka to. So na imong video tita. Ayaw ba kay di na makita ang di ko anak ko kuskus. Hindi man kita tao na. Lami na oy tilapia doy. Ina na ng buto. Buto. I bribe bro si Kwan Sky.